Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao, nagagawas ang daotang mga hunahuna. Mga pagpanapaw, mga daotang pakigilawas, mga pagbuno. Verse 22. Built-in na ni siya. Sa verse 22, mga pagpangawat, mga pagkahakog, mga pagkadautan, mga paglimbong, mga kaulag, daotang pagtanaw, pagpasipala, garbo, mga binuang. Aham nagikan sa sulod sa kasing-kasing. Built-in na lagi ni. Munang gipaybalo ni Hesus Kristo ang iyang mga tinunan. Unya kita kay nakabasa man ini, kita pod mga tinunan kay nakakaton tas pulong sa Dios. Ang pagkaton sa pulong sa Dios, dili lang kay one time sa tibok kinabuhi ni. Ang tibok kinabuhi sa Kristohanon o Dios nun, nagkaton sa pulong sa Ginoo, dili mundang ugbasa. Hantod kuhaon ta sa Ginoo.